Tungod sa sunod-sunod nga rollback sa presyo sa gasolina, dili una ihinayon sa grupo sa mga bus ug minibus operators ang ilang gipanawagan nga umentos plitihan. Makikistorya sila sa LTFRB aron ipahunong na lang una ang aksyon sa maong petisyon. Ano yung report ni Nico Serino? Nunot sa sunod-sunod nga rollback sa presyo sa krudo, may nakabot ng desisyon ang provincial bus and minibus operator sa Sugbo. Dili una nila ipursige ang pagpangayo sa aumento sa plitihan. Kahinumduman, niadtong Oktubre, miduso og fare increase petition ang ilang organisasyon sa opisina sa LTFRB. Gipangayo nila nga himuong 10 pesos ang plitihan sa bus ug minibus sa first 5 kilometers, dayon 150 sa musunod nga kilometro. Sa pagkakaron, 6 pesos ang plitihan sa unang 5 kilometers, dayon 120 sa musunod nga kilometro. Apan mato di Julie Flores, tungod sa mga price rollback, ilang isugyot nga ipapending na lang una ang petisyon. Apan di sab nila nga buot i-withdraw kini, apan ipabilin lang sa LTFRB ug dili lang una aksyonan. Niubos man ang presyo sa krudo, nalipay ta nga ato na lang ipinding ang atong petition sa fare increase. Di ba? So, mao ni sayong pinaskuhan sa atong mga sumasakay. Instead nga mahal, ni barato atong maura gihapon atong piti. Matod hinon sa grupo, kung musaka na sab ang presyo sa krudo, ay sila manawagan balik sa aumento. Nagpaabot lang po ta, kano sa po nila, kano sa po musaka krudo. Monitor lang kita. Gihangop sa LTFRB 7 ang desisyon. Ang justification mo dato, dito po nila kuhaon sa Department of Energy. Okay. Mag-lisod kita, justify ato kay sunod-sunod man ang rollback. So ito na ilang move. Apan kun ang bus ug minibus operators gusto nga ipapending ang ilang petisyon, lahi sab ang grupo nga Balakchoda o Transport Group sa mga PUJs sa Lapu-Lapu. Una na silang nanawagan og aumento sa plitihan gikan 650 ngadto sa 9 pesos. Wa pa na desisyonan sa LTFRB ang ilang petisyon. Purso ko na to ang fare increase. One is 2008 pa man ang increase, no? Yang gihatag sa LTFRB. Dayon ang ato ang ipangayo karon was provisional increase naman. Unya ikaduha, even though nga ni us-us na og kanapo o kasiyam man na ang kuan, pero ang batakang panaliton o panmusos. Nico Sereno, Balitang Bisdak.